Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang Non inyong impossimus angkona. aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po niyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y pa rin makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, pizza 28 na. Buwan karon mahigala sa Hulyo tuig 2025. Straight to the Sa gihapon, hatagan tagpagtagad ang mga isyos nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhila man gihapon mga higala sa atong paguban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumisgutanan karong butaga mahigala, kapulisan sa Central Visayas ni patuman og full alert status, subay sa paghatod sa ikaupat na nga State of the Nation address kung suna sa Presidente mahigala, no? Ikaupat na karon nga zona ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. karong hapon. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad mahigala ang zona sa Presidente tubangan usab og lihok protesta sa mga cross-oriented groups. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad rubutaga mga kaigalaan sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga lokal nga opisyal sa dakbayan sa Sugbo og lalawigan sa Sugbo nga gustong makabati sa suna sa Presidente. Bahin kini sa implikasyon sa 19% nga taripa nga ipatuman sa Amerika alang sa Pilipinas. Gustong mga musta sa tag 20 pesos nga kilo sa bugas humay og naunsa na to. Straight to the Og point. ubang programa nga direktang makabenepisyo ang katawhan. Straight to the point. Sakip na ron paminahon may gala kumusta nagha mga kaigalaan no? Katong flood control project nga gisaad mahigala sa Presidente. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad rubutaga mga kaigsunan usab sa atong pagbanuban karon nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Governor Pambari 4 sa pikas bahin posibleng dili mo tambong sa suna ni Marcos. Karong adlaw mahigala ingon man si Mayor Nestor Archival tungod sa kahagipot sa oras o magmonitor na lang kini sa ilang mga buhatan. Straight to the point. Samtang Vice Presidente Sara Duterte dili sa mutambong sa ikaduhang suna sa ikaduhang higayon sa suna ni Marcos karong adlaw tungod kay maupay pauli niini. Maupay pag-uli ni Duterte mahigala gikan sa South Korea sa mga oras nga maghatod si Marcos sa iyang suna. Straight to the point. Ato nagpagtagad sab karong nga buntaga mga kaigalaan. Pero kanto Senador Ronald Bato de la Rosa daan naman tumiingon nga di mo attend pod. E dili kuno niya kaya mahigala makigplastika didto mga sukin tig paminaw. Straight to the Ato point. nagpagtagad sab karong nga buntaga mga kaigalaan nining midterm na, no? Nining mga higalang State of the Nation address nga nianas tunga-tunga mga higala sa presidency ni Ferdinand Marcos Jr. Kumusta naman ka in town? No, ang mga accomplishment mahigala sa administrasyon ni Marcos. Straight to the point. Ato nagpagtagad rubutaga mga kaigalaan sa kauluhan. Dugang mga balita sab nga itong gisundan mahigala kay ang kita o mga donasyon matod pa sawa madayon nga boxing match tali ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III og acting Davao City Mayor Baste Duterte matod pa ni abot kuno og 16 milyones pesos. Straight to the point. Kinsa man ning mga nag-donate kaha mga sukit tig paminaw, no? Og tinuod man galing ni ada okay ra pod, no? Pero mas mayo nga do na po'y transparency ani ha. Og unsa magaling tinuod man ganin imo ang mga donasyon. Straight to the point. Unya ang ticket matod pa mga higala ni abot og 300,000 pesos. 300,000 pesos. Medyo ining maong kining maong paukyab
Okay, may tawag na ini mahigala kay wa maginingon nga dunay kasabutan gyud. O dunay kontrata mahigala istorya tag tinuod ba. Kini mahigala mo ra man komedya mo binata ba lang mga sukin tigpaminaw. Onya kini pod si Basti mahigala atol sa interview nakawitik og istorya pero dito hagit mahigala nga hagit no. Kung imo yung paminawon ba. Apan sa dihang gikuha ang reaction story mahigala iya pong gikubit. Pero medyo okay ra sad gawa gito madayon mga sukid di paminaw kay medyo mahimot ang katawanan sa laing nasod. Nga tuwa na, public official mahigala nagboxing. Dito nag-una ibabaw sa ring mahigala PNP chief versus mayor. Pero ang mga tao manggod mga higala gusto man sad nga kanang sa kalisod sa panahon ba karon. Di apay bagyo, di apay baha, di apay daghan mahigalang problema sa nasod. Murag ang mga tao sa ganahan na lang po nga makakitag binukbukay. Ay na lang malimot mahigalas mga problema. Mao man mga higala mga Pilipino nga matod pa, bisan pag naatas problema ang dako, mantigo lang yung puntang mo katawa. Niining hisgutanan sa boxing mahigala medyo nalanganin si Duterte ani sa propagandahay mga sukid tigpaminaw. Kay kini story maayo sa budaw day mahigalang propaganda Iyang gidawat mahigalang hagit ni Duterte o niya boxing match mahigala 12 rounds of boxing. O gamatod pa niya mahigala para kini nga himuon na tong charity kuno mga higala. O nga makuha nga kwarta ani atong ihatag sa mga nabiktima sa bagyo. Medyo katawanan mga kaigalaan. Pwede man manghigala nga si Tory maghimo pod og laing mga krusada nga makahipos tag mga donasyon nga di lang matamahimong katawanan. Pero musugot tag sadi ang mga tao sa mahigala, okay man sad. Giganahan mo sa mga tao nga sige. Si Basti day mga kagalaan ni largag Singapore. Doon na day ni live na itong June pa mga sukit tigpaminaw o gi-approve mga higala sa DILG. So imposible na gyud nga makadayon to niyang boxing. Pero labaw tanan bisa kung saon ni mag-imagine bisa pa mahigalag naras Basti diri wa may klarong kontrata god kinahanglan gyud pinirmahay klaro. Di man na pwede mga higala nga tarawa gud ang mga boxing laman ni Pacquiao mga kagalaan. Kanya doon na mga rematch provision dito mga higalag unsay mga mahitabo pwede maka-rematch. Unya unsay mahitabo nya nila simbako uroy ogma isay matimingan sama ni Manny Pacquiao kontra ni Marquez mahigala nga na hapla gyud nagkatog ibabaw sa ring. So inana no simbako mga disgasya sama ining Tory may galang nga tiguang na ba. O baka si Duterte may matimingan mga sukitig paminaw at masayon. Simbako dunay mga mahitabo mga kaigalaan. So, kailangan nga sabuton nga naglaro. Doon na yun mahigalay, klaro anak nga kontrata. Pinirmahay yun na. Unya na iwiin. Kanto mahigala, why pinman kontrata, why iwiin. Tanan, ha? Pero kamao sa gimudag, pa-okyab si kinini ang Tory mga higala. Kaya nagpa-sit up yun sa ring, nito nga sa dito mga kaigalan, gitawag iyangan, gitawag po nga ni Basti, wa mo to nga, daog story. O sa basketball pa na mahigala, daog kay by default ba, ha? Pero katong basketball, klaro gito nga dunay liga baka kana karon nga kuan gyud daog nga by default. Pero kini may galo, may klaro gyud ani nga nagkapinirmahay gyud, nagkasabot gyud sa kontrata, no? Pero kamao lang gyud mo dapon mahigalang propaganda, ha? Paokyab si Tory mga sukid tigpaminaw. Og unya niining maong propaganda medyo alkanse, klaro-klaro pagka-istorya medyo alkanse ini si Basti Duterte ining maong naipahigayon nga propaganda. Straight to the point. Pero mo lagi na sa pikas bahin nakabawas pod mga kigalaan kay ang Supreme Court mga sukid tigpaminaw sa issue pod mahigala sa impeachment batok ni Sara Duterte. To na mitingog na yung Supreme Court. Miingon ang Supreme Court nga unconstitutional gayod kanang maong impeachment complaint batok mga higala ni Sara Duterte. Straight to the point. So medyo alanganin po mahigala, no? Katutuang kining boxing match mahigala ni Tory ni Basti. Kung pasultion na yung mga higala ang mga tao o kinantsaway mga kagalaan, medyo alkansis propaganda si Basti. Kanilarga man sa Singapore na Bisa pa dili na tinuod ng boxing nga mahigala. Wa gito'y kuhan yun. Bisa unsaon mo, binata, katawanan, medyo, wa gito tanan, actually, ha?
Ipadako lang turi mahigala pero sa mga tao magod, ang mga tao ba mga tawa na mo kantsaw alanganin basta atong isyo, prangka lang pagka-istorya. Pero pag-abot nila mahigala Supreme Court ni tingog na niingon unconstitutional ang impeachment complaint ni Sara, dadi hapon nakabawas po. Unya kay nitingog naman Supreme Court na atong respetaran. Mao gyud importante mahigala mo na akong giingon kani adto pa sa tong diskusyon nga kining ato mahigala ako labi na ako isip usa ka abogado mo discuss ko nimong kaso mga kaigsunan pero once mo tingog ng Supreme Court ato nang paminaon. Straight to the point. Once mo tingog ng Supreme Court mao kini akong advice sa tanang mga lawyers labi na katong active practicing lawyers, active practicing lawyers. O labi na katong mga bag-o pang ni pasal sa bar exam. Tuman gyud mo Supreme Court. Tahod gyud mo Supreme Court. Tahod gyud ta Supreme Court. Mao gyud importante nga naman magka-constitutional crisis man ta ini kalakiha. Og maghisgot ta bigalag maing laki pulos man ta maing laki ani. Isabay mo angkon di maing laki, labi pa mga abogado, mga higala. Habitan na magdebate gus korte. Pero once mo tingog na Supreme Court, atong tahuron, ato mahigalang respetaran ang Supreme Court. Una akong gisultis kahanginan dali akong gidiscuss mahigala ang pikas nga side ug pikas nga side, but once mo tingog na ang Supreme Court mga kahigalaan na mao na gyud na, no? Sa karon ni tingog na Supreme Court nga unconstitutional gyud ang impeachment batok ni Sara Duterte mga higala, atong respetaran ang Supreme Court. Straight to the Na point. sagdi lang to mahigalang ni komentaryo nga dili mga abogado sama ini mga higala nila ni Bam Aquino, Tito Soto, Riz Hontiveros, pasagdi lang, pasailoon ta lang sila. Joel Villanueva, kani man sila lawyers. No, wala man sila mga higalay lisensya, Nya kinis Kiko Pangilinan lawyer sad pero sige lang kay man ni mag-practice gyud. No, di naman ni kinahanglan mag-practice kay daghan man ni kwarta. Sama nato mga higala nga practicing gayod, ato yung respetaran ang Supreme Court, Sagdi lang to ni ingong vlogger nga wa ta ma-practice, Ang tinuuray lang na practice tadi na mo sulti mahigala og asa kay basig sunod pangutana, asa dapit atong law office, asa na dapit mag-hearing, delikado to security. So alang sa tanan nga mga active practicing lawyers, sagdi na lang to mga ni-retire na kay kinini ang ato lang sa sang hatagan pog higayon sa ilang mga opinion. Okay naman sila, made naman sila, Wa na ma-practice pa mga retired na ana, no? Pero kadtong mga active gyud nga practicing lawyers, awhagon ko kamo nga mo respetar gyud ta Supreme Court kay lisod kayo mahigala magka-constitutional crisis ta ni ana kung wa na lang gyud tay tahoron, wa na lang gyud tay paminahon. Straight to the So mo na point. pinaka-importante na napita. Ato ning hisgutan ron ngano man nga na-dismiss man sa Supreme Court unconstitutional man mga sukid tig paminaw. Kini ug uban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP number 1. Kani ato o karon DYHP lagi haron. Kay Diyos o kanatawan mao'y aong nialagaan. Sa kalinawan mga drama o balita, ang DYHP na pulo